Greetings from Dipolog City and ano usab kita sa ato ang paghisgot-hisgot sa mga butang nga dunay kalambigitan sa atong kinabuhi. This time mag-share ako kaninyo bahin sa pamaol, gipamaulan or murag gipamunalan kana at usab kana nga mabati sa atong panglawas tungod usab sa atong mga daily activities nga wala kay na dili na to usual nga ginahimo. So ang sinugdanan ni mibati ako og pamaol kanang kakapoy gyud sa akong lawas because one day nag-rearrange ko sa akong room. And so nahitabo, nalingaw hingabot jud ko og mga pipila ka oras sa akong panglimpyo. Gani one day man gyud kadto, mi break lang ko og kaon or snack ni ana no. So tungod kay na-enjoy ako sa trabaho, wala ko makaalimad-mad nga ako ra di ay nag-aswat-aswat sa cabinet, ako ra nagduko-duko kay doon ako gipangita, no? So, hangtod nga nahumanan ako og arrange mo rin lipay kay ko sa akong accomplishment ni anak nga adlaw, no? But then anang pagkagabi mura naman ko naunsang pagkaunsa, wala na ko katulog tungod kay nanakit ang tibuok nako nga lawas. Nanakit nga bisag kanang mo turn ko sa left or sa right o maghayang sakit gyud. Diatoy one time nga nag-sneeze ko, nangatching ko, may sakit ang ako ang balatang kanibang diri. Ang ako ang panggapangga or batang or hawak or unsay gitawag nato ni anak, no? And so mao kadto nga na-worry na sad ko kay limot man ko nga nag-rearrange di ay ko nya pamaol di ay to. So, mupalit na unta ko og kanang mga pain reliever pero naasa kong nauna nga ay dili lang ko kay ako lang i-recall ug unsay nakapa maol nako na nakita ang akong kalawasan. So, I remember nga mo ito nag-rearrange ko din ako rin nag-aswat sa cabinet mga inana no. And so gipamaulan jud ko to the max. Unya kanila gipud nga edad-edaran na ta kani atong lawas kun edad-edaran na mo bag down gid na pulisya. Lahir ni anang batanon pagyud no. So naabot man akong pagumangkon siya nga agi pa maulan ka tita pamaol gid na tita. Hangtod nga to the point nga maglisod na ko sulob sa ako ang underwear ug sa ako ang shorts di na ko kasuot kay mo sakit gyud ang akong hawak mo sakit ang akong likod tanan no then dugangan pa nga ana pagagabi wa ko katulog kay gisuot bitaw ko kana bang suot kana bitong hangin nga naa sa ugat-ugat magdagandagan. So we term that as suot in Bisaya ambot ka sa Tagalog unsa na or sa English basta kay we call it suot no nga painful gyud kaayo na nya magdagandagan. Dili po kumutuo na nga wala na akong gi-charge nga doon ako'y gallstone baka tungod kay wala na ako'y gallbladder. So mao na siya ni anak no. And then 4 days na akong agwanta di ingon nga akong pagkumangkon nga mawala ra na siya tita ayo lang pag imni og bisag unsa kay pamaol ra man gina siya kay baw man ka nga pamaol na. So leave it mawala pa na depende sa response sa imong lawas sa mao nga pamaol muscular pain man lang gyud na siya. So ingon pud ang among kauban nga ade sumbag-sumbagalan ng imong hawak dayon haplase mga haplasius oil haplasi na mansanilya or bisag unsa basta kay haplasi lang gina siya. And so nagsugo ko doon ta kong Gimalina kay mo itaklat na ko ang Gimalina kay Gimalina is a good herbal medicine para ng mga pamaol bitaw ka ng mga sakit mga maulol nga mga lutahan mga unsa pa na diha mga muscle unsa ko na muscle unod-unod no or whatever. So wala ko makadala. And so ako yung nigiagwanta to haplas then hot compress hot compress pa di ay okay kayo ang hot compress. Akong gihigdaan ang naamang ko'y kanang inana bitaw kadako nga para hot compress unsa ko ngalan ana akong gihigdaan kana siya or nawala ang pain. Karon after 4 days akong nabatyagan nga nawala na gid siya. And so akong i-share lamang kaninyo nga kon gipamaulan kamo kana sakit bitag inyong kalawasan nga mura gipamunalan nga kapoy gyud kaayo inyong una-unaon unsa ba inyong activity previous days or hours nga no nga pamaulan kamo no pamaol kanang basta pamaol
Para murag gilapoy gid ang lawas nga sakit ang tibok lawas, no? So mo kana na pasagdan na siya, i-hot compress lang dayon haplas, dayon i-massage. Ang ako after 4 days nawala, no? Nawala, and then nag-take sad ko B-complex. B-complex. And so nawala na siya karon, okay na ko, nakabalik na ko og vlog. So mo lang katong atong sharing, bahin sa ato ang panlawas, no? Pamaol, salon manguna sa panuhot. Labi nagmaligo po dayon, pamaol, panuhot, mingon sila nga, okay na, ikaligo lang dayon. Sa ako, dili ko na okay, panuhoton ko. Mo itong nagani ko suot-suot, no? And then, pamaol, gipamaulan, mura gipamunalan, haplas lang, dayon i-massage, hot compress. Maura ka na siya mga home remedy ni ana nga walay tambal-tambal, walay inom-inom og tambal. Kaya ako as much as possible, dili gyud ko ganahan mo inom og tambal, no? Ako ra gyud una-una nung ko nga nung guni na ingon ani, tungod ni nga sige pong dok-dok sa cellphone. Kana sige dok-dok sa cellphone, makapamaol man na kanang atong kaning dire o mabantayan nato magnam dan ang atong abaga. So usa po na siya sa hinungdan. So mo lang katong akong i-share sa bahin sa atong panglawas. Have a good and godly day, everyone, and please remember, God is love. Love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your strength, and love your neighbor as yourself. Ang ipasabot niya nga, selfless love. So, okay, bye for now. Hantod sa sunod. Magkita na ta mga palangga. Bye-bye. Please like, subscribe, and comment. Thank you.